Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw, Abril 29 moong atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pag-antos ug ang atong teksto makita sa Marcos 8:31 nga nag-ingon, ug unya iyang gisugdan ang pagsugilon kanila nga ang anak sa tawo kinahanglan magaantos sa daghang mga butang ug nga gakasalikway siya sa mga ansyano ug sa mga punuan sa mga eskreba ug ang pagapatyon siya ug nga tapo sa tulo ka adlaw magabanhaw siya. Ang pivot usa ka tukod sa usa ka diin ang usa ka butang matuyok, apan ang pulong mahimo usab nga nagtumong sa usa ka tawo, usa ka butang o usa ka butang nga adunay dako nga sentral nga papel, lihok o epekto. Busa kita naghisgot mahitungod sa mahinungdanong mga higayon, mga panghitabo, mga pulong ug mga desisyon nga nagusab sa dagan sa atong mga kinabuhi. Ang teksto sa devotional karon nagrepresentar sa usa ka mahinungdanong pagpadayag sa Ebanghelyo ni Marcos ug sa kasaysayan sa pagtubos. Ang unang katunga niini nga ebanghelyo nagpasiugda sa awtoridad ni Jesus. Ang tanan nagpangutana kinsa kini ug ang tin-aw nga tubag sa kahayag sa iyang gamhanan nga mga buhat mao nga si Jesus mao ang masaligan nga anak sa Dios. Kinsay adunay gahom ibabaw sa tanan, lakip ang kinaiyahan, mga demonyo, sakit ug kamatayon gikan sa Marcos 1:1 hangtod sa 8:30. Ang tanan naghingangha kang Jesus tungod kay siya mao ang gipaabot nga Kristo. Kinsa mianhi uban ang gahom ug kusog, apan unya moabot ang mahinungdanong bersikulo nga nagusab sa tanan. Sa unang higayon gipadayag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang panagna sa iyang mga pag-antos kinahanglan siya magaantos sa daghang mga butang, lakip ang pagsalikway sa kamatayon ug siya mibanhaw pag-usab human sa tulo ka adlaw. Tan-awa ang Marcos 8:31. Kini ang una sa tulo ka mga panagna sa iyang kamatayon nga atong gitawag sa mga panagna sa pag-antos. Marcos 31, 9:31 ug 10:33. Kini ang katuyuan nga siya mianhi ug kini gipadayag sa kalibutan aron makita sa tin-aw sa unang higayon. Kini ang makapakurat nga balita, ang kamatuoran nga labaw pa sa lohikal nga pagsabot. Si Jesus mianhi aron mamatay dili lamang sa pagpakita og gugma o gahom apan sa pag-antos hangtod sa kamatayon. Siya mianhi aron mahimo ang atong manluluwas ug ang iyang kamatayon alang kanato nahimo nga mahinungdanong panghitabo nga nagbag-o sa usab sa dalan sa atong mga kinabuhi. Siya ang nag-antos nga alagad. Ang gitagna sa Isaias 53, palihog ibutang ang imong ngalan sa blanko nga mga luna. Sa pagkamatuod, gipas-an niya ang kasakit, ni gipas-an niya ang pag-antos, ni apan siya ginasamaran tungod sa mga kalapasan. Ni siya nagaantos tungod sa mga kasalanan, ni ang silot nga nagdala sa pakigdait kang ibabaw niya. Ug tungod sa iyang mga labod naayo. Isaiah 53:4-5 gibatbat sa tagsulat, oo, gihigugma ka. Mag-ampo ta mga kapaglaon. Our most compassionate Heavenly Father, Lord, thank you for this wonderful morning that you given to each and everyone.
Thank you for the blessings that you showered upon us. Lord, I hope those message, Father God, na matiso ko to sa ilong tagsa-tagsa kahuna-huna, Ginoo, diin ka to nga mga pulong makakuha sila og mga reflection. Father God, we're nothing without you, and please forget and forgive for all of the sins that we committed against thee, in thoughts, words, and in deeds. In Jesus' name we pray, Amen.